Kay akong ipasabot nga tungod lagi kay makasasala man ta, ingon si Kristo nga sa Juan 8:44, mga anak kamo sa inyong amahan nga maong yawa. So bisag unsa pa nato kabuutan, nahimo tang gitawag og anak sa yawa tungod gyud lagi na sa sala. Kay ingon ang Roma 3:23 nga nakasala ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Dios. Karon nagsulti pud ang kanini ang kasulatan sa Roma kapitulo 5 bersikulo 12, nakasulod ang sala sa kalibutan ug ang sala nagdala og kamatayon. Busa ang kamatayon miabot sa tanang mga tawo kay ang tanan nakasala man. So ang nagsaksi gyud ani sister nga kita makasasala mao ang kamatayon. Kay bisan patag batan-on pata, kining kamatayon wa man ginagipili ang kamatayon, mabata magmatiguang. Nya kita bisan atong panahon nga kita batan-on pa, nagamping man ta sa atong kaugalingon, pero ngadto mag-ana magyud kalubad ang atong hitsura, mopadulong man ita sa katiguang. Nya pag abot na sa katiguangon, wa abot sa gyud nato ang kamatayon. Basta mag-edad na ganitag na sa mga 60, 70, buot ipasabot duol-duol na tana sa ganghaan sa atong lubnganan. Karon nag-ingon ang kasulatan nga nagsulti pud ang kasulatan nga ini kamatay sa tao moatubang siya sukmanan ni Kristo. Hebreano 9:27 nag-ingon gibutan ang tao mamatay sa magkausa ug tapos hukman siya. So sa hukmanan sa Ginoo ingon pud ang kasulatan nga ablihan ang libro sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 15. Ablihan ang mga libro sa hukmanan, unya basahon dito ug bisan kinsa ngalan nga wa nakaplagi nga nasulat dito itambog sa linaw nga kalayo sa impierno. So mo gisulti sa kasulatan ang pangutana dire karon kay ingon ana mga atong sitwasyon atong pangitaon karon mintas natong buhi pata ang solusyon. Unsa may solusyon sa ato ang problema tungod sa atong sala? Sa ato nang gibasa diri karon sa Roma kapitulo 4 bersikulo 7, ingon ang kasulatan bulahan sila kang kinsang mga kadaotan gipasaylo na o kang kinsang mga sala gitabuna na. Bulahan ang tao sa kang kinsa ang Ginoo dili na moisip sa sala. So buti pasabot diri, importante diri makuha ang atong sala. Importante nga mawala atong sala. Kay para tawgon tang bulahan pero ato ta unsa may paagi aron nga ang atong mga sala mawala. Ingon ang Juan 1:12, hinuon may midawat. Busa sila gihatagan niya katungod sa pagkahimong anak sa Dios. Sa to pa sa diyang atong dawaton sa Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas o Ginoo, kini gitawag og pagtabon, pagpasaylo, pagpapas ug dili na paghinumdum sa atong mga sala. Mahitabo na sa atong kinabuhi kun atong madawat si Kristo. Karon kining pulong pagdawat dili man na mabuhat sa patay. Ang makabuhat ana ang buhi man gyud. Muna nga karon naay usa ka pagdasig, dili relihiyon ang dawaton. Si Kristo Jesus nga gilansang sa cross pero karon wa na gilansang kay naa may Kristo ron nga nagpilit paghihapon sa cross. Ang Kristo nga atong dawaton katong Kristo nga tuan na karon sa kiliran sa Dios, naglingkod sa tupad siyang amahan. Kato mo itong dawaton. Sa unsa nga paagi nga ato siyang madawat, ingon ang pulong sa Dios sa kining ingon diri sa kuan Roma gihapon ta sa Roma kapitulo 10. Roma kapitulo 10:9. Matud pa diya nga kun imong igasugid pinagi sa imong baba nga si Ginoong Hesus ug nagatuo diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga patay ikaw maluwas. So kanang pulong maluwas. So address na sa pagkadawat. Pero pag ingon diri sa Dios kay pinagi sa kasing-kasing ang tawo nga nagatuo ngadto sa pagkamatarong ug pinagi sa baba ang pagsugid ginahimo ngadto sa kaluwasan. Unya ingon diri sa bersikulo 13 kay si bisan kinsa nga mutawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. So buti pasabot karon ang kaninding pagdawat sa Ginoo pinaagi sa atong mga pagampo nga atong angkunon nga kita makasasala, nga kita dili ta kaluwas atong kaugalingon kay makasasala man kita. Pinaagi sa pagampo. Muna nga karon sister mo ingon ko nimo nga ang paagi di ay aron nga ang atong mga sala mahawas gikan sa atong kinabuhi mao man ang pagdawat ni Kristo. Karon si Kristo nanuktok sa imong kasing-kasing. Ang desisyon naa sa imo ba siyang isalikway o imo ba siyang dawaton? Unsa man, imo siyang isalikway o imo siyang dawaton? Amen. Mag-ampo ta. Ingon ana ra ko mo share sa pulong sa Ginoo ato tas pag-ampo. Di ba tanan nga mga tao kinahanglan mo ampo, di man pud mo maayo nga mo ampo ra ta og di man na maayo nga mo ampo ta og nanay linog. Ang uban bitaw mingon Diyos ko Lord, atong isang gabi nga naay sa Negros naay
ilang balay ang tubig miabot na hapit sa bintana. Grabing sinagitay nila, Diyos ko Lord, Diyos ko Lord. Ang iligan karon gilunupan. Oh. Ang mga tao makahinumdum lang og tawag sa Ginoo basta ni kalamidad. Pero ang pinakanindot mauna nga wala pay kalamidad, gibatasan natong pag-ampo. Unya sa atong pag-ampo mauna nga doon natay siguradong relasyon sa Dios. Okay, sige, mag-adto ta sa pag-ampo. Okay, Sister Teresita, sundog ini nga pag-ampo. Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala sa imong atubangan. Pasayloa ako sa akong mga sala, sa buhat, sa pulong, ug huna-huna. Akong saligan ang imong dugo, Ginoong Hesus, nga giula sa krus sa Kalbaryo, sa paglimpyo, sa pagpapas sa akong mga sala. Gidawat ko ikaw nga akong manluluwas o Ginoo. Gikan karon maghari ka dinhi kanako. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, so mao na ingon ana ka Asa po dapat ang inyong simbahan? ay kuan Sa Purok 14. sa Purok 14 o San Vicente. sa San Vicente kung padulong ka og bitos dili pa kakaabot dili layo gyud mo na nga Horizon ka. Nakakan ka ng Horizon. nay horizon diha unahan sa horizon crossing sa horizon ay usa ka balay mo na dayon Mo to na gate niya. Ang gate puro, niya, puro green. green kay kuan maguda siya ang amo karong simbahan kuan siya naa sa sulod gyud tago to sa sulod kay naa magud ang eskwelahan. So inigsulod nimo dito kanang entrance diha mao na siya ang entrance sa eskwelahan ug entrance mo na sa simbahan pero wala mi nagbutang og karitula. Tuwa sa sulod. Unya kami nagsuloy ning misa layo sa pagmatuod nga kami ang among intensyon sa pagsangyaw dili kay dalon ka sa among simbahan. Kay kung ang tao mo simba kanang iyang kabubuton dili kay ingon nga kuan dito pugson kay ang mamugos man gud sister katong tao nga magsasangyaw sa pulong sa Ginoo maglantaw sa imong bulsa. Oh, kami dili mi ngana kay nganuan. Pero welcome kaayo. Magpasalamat pi sa Ginoo. Pero na imong bisita sa amo. Welcome din na Ang mo. Holy Spirit gid ana mo nagpadala niya. Daghan man mi diri og kuan members na galayo galito si ato. Ana sa Abilan si Abilan. Sister Unsa sila man dito si- kalayo na Na may baptist din na ang gali. ay tuwa gid na sa dito. na diha po. Oh, naam na siya sa Pero video. dili lang ko magistorya dautan batok sa ilahat. Basta kay may gulay pud ni. Horizon dapat. Ay, Horizon. Pero dili ka mo sa Ay Horizon nagsulod sa na- Horizon na sa National Highway. National Highway. Oh, highway ra. Mm. Pag ana nimo highway, daan na din diha ang katom amo ang koral, pasulod lang ka diha kay abli man na. Okay. Green Oh, ang green. pintal niya. Kinara Na ako ingon nimo sister. Ingon ani. Pag ingon sa Dios, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ang kanang gisulti diha kun adto ta sa ato pa na nga in English man nato inyo. Unahan ninyo sa pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanang mga butang igadugang ra diha kaninyo. So kini siya mao ni ang among gibuhat. Ang kanang imong kasing-kasing sa wala pa na wa pa ka kadawat kang Kristo. Dili si Kristo ang naa diha o kanang imong kasing-kasing mao na siya ang gingharian sa Dios nga ipapangita. So ang gisugo katong nahibalos kamaturan sama namo. Milakaw mi aron pangitaon ang gingharian sa Dios. So ang gingharian sa Dios imong kasing-kasing karon sa diyang gidawat nimo si Kristo ang iyang Espiritu Santo naa sa imong kasing-kasing nahimo na kaniyang gingharian. So sa balik sa amo ingon na po siya unahan niyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug sunod ug ang iyang pagkamatarong meaning magtinarong gyud mi. Dili mo ato sala, di mi pranog ba nga may na nadawat na to si Kristo basta diyang nadawat na to si Kristo bisag unsa itong buhaton di na kita impierno luwas diha punta dili na mao ang unod sa mensahe sa diha nga ikaw nagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa mga tao dapat ako mismo o ikaw mismo makinabuhi ka nga magbantay ka nga di ka makasala kay ngano man kay kung ikaw makasala daghang kinabuhi ang madaot kay madaot man ang ngalan sa Ginoo mapandol man Hindi siya balo. mo na nga ako gyud balo. ako sa kung kaugalingon di man ko moingon nimo nga buutan ug matarong ko ang ako lay kasulti naning kamot ko mo na kada lakaw nako kauban ako akong asawa kay karon nung kung panahon na ang mga babae ron labi nag makakita no purya sa matarong nang ha tarong
kung mo to ka sa social media, ikaw gyud sister, kuan naman ka saturated naman ka sa social media, tan-awa sa mga reels, di ba, o kanang mga TikTok, di ba, ang kasagaran niyang magsigig pabuyag, magkiyod-kiyod anang mga video, di ba, kanang mga babae. So ang unsa man na siya nagkalat na og mga sala. So mo na nga likayan din na nato kay karon panahon na ang pinakagipakadyo sa tao ron ang kwarta. Pero mo ni amo, ingon siya, unaha ang gingarian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, buti pasabot maglakaw tas pagkamatarong, ang sunod ug ang tanang mga butang. Pag ingon og tanang mga butang, blessing na. Kay bisag ikaw naman siguro kung ang imong anak buangon, ganahan ka kamuhatag niya kung manginahanglan siya. Di ka ganahan ay lumdiya badlungon yung di mo masugo, di ba? Magyaw-yaw sa ta. Ako bitaw po no, napandong na po sa among relihiyon. Unsa may reliyon nimo di ganito? Pa? Kanang kuan. Mormon. Ay, Kanang mga siya sa Montilla Boulevard. oo. Diha na ang kuan. Ay, mao. Pero namin na nagsimbahan sa Andaya Ward. Mm. Napandol man po kaya ang akong anak para sa imo ako anak ko. Mm. Ako balak sa akong anak. Kuan siya kanang di ba na inimtag. Oo. RN na siya kanang kapulot mission. Mm. Nya karon ni uli na siya uyab na sila naminyo sila duha karon nabulag man sila. Nya ang siya na nanay babae nya ako asa anak ko na ko kuan pero nanay ko lago anak ko na kay una man siya nang Sultihan na ta ka. uli. Sultihan ta ka kuan sa doktrina sa Mormons ha. Kay ako gidoktrinahan ko Mormons ug ako mismo katong tapat ka sa maputi naawan mi sa mis occidental. Gihatagan jud ko niya og katong libro sa gitawag the principle of book of Mormons, the principle doctrinal giurot gito na ko basa. Kabalo ka sister, gilapay na ko sa supa. Kay dito na ko nahibaw-an nga kana di ay ilang mga misyonaryo. Ang tawag di ana nila gyud sa ilang principle no, butakan. Kay ang ilang pagtulon-an naa sa ilang gikut up ang ikaduhang Timoteo nga nagsulti nga ang babae kung dili siya makapanganak, dili siya maluwas. Mao na nga sila gyud pag may tabo niya na ang naa sa ilang konsentrasyon, pakaslan ba ka o ka ilang paanakan ang babae tungod kay aron lang luwas. Kay kung di ka panganak, dili maluwas. Mao na ilang doktrina. Pero nay anak nila Na mga anak gani kay paanakon man na kay kung dili mga anak di baya maluwas ang babae. Mo na ilang doktrina mo na nga nakaana ko nga dili gid ni iya sa Ginoo di kini ako sulti dili ni pagpanaot ang ako lang gikamahayan og nganong gilabay nako ang libro kay dapat unta to naa kay aron mo sulti ko na ako ebidensya mo na nga wala man ko ebidensya kay ang nitabo lagi kini lagi pong pastor lagi pa nga bata pagkaayo pagkakita bitaw nga dili maayo gilabay man gamay gyud ko og nganong gilabay nako to mo to mabasa man to nimo kung matubang nimo sila basahon nimo ilang libro. Oh, unya kanang ang ilang Kristo, ang Hesus Kristo nila, sister. Ninyo ang asawa ni Hesus Kristo duha, si Marta o si Maria nga igsuo ni si tawag ani ni Lazaro. Nga naa may istorya sa Bible nga si Lazaro namatay unya gibanhaw ni Kristo. Unya ani tabo ato giingon dito nga iyang gihigugma si Maria ug si Marta ug si Lazaro. So ang tulo ka magsuon nga babae ug duha ka lalaki gihigugma pag-ayo ni Hesus. Kinaaman as Bible god ug si Hesus si Hesus miadto sa balay ni naa maguna diri sa kuan diri sa naa diri sa Biblia. Ila lang nigikut up gibuhatan nila lahi nga pag-emphasize sa doktrina nga napagid dito nga sila basta nila ara kayo kasi Ginoong Hesukristo kuno sa ang ilang Ginoong Hesukristo unsa silahis kay gihigog man po ni apil si Lazaro sa to pa si Ginoong Hesukristo ang ilang Kristo gipasabot nila dito double breed pwede babae pwede lalaki maniha kung na kuani si Lazaro katubang namatay bitaw si Lazaro okay sa tanaon sa nako ha dili ni ako isa ka pagpanaw ikaduha sa ilang doktrina na sila gitawag celestial marriage. Na sila celestial marriage kadungog ana. Example, ako Mormons ko. Unya akong asawa pod Mormons pod, pero dili siya matinud-anon. Di siya matinud-anon, ako matinud-anon ko. So ini kamatay nako nga matinud-anon. Muadto ko na dito sa paraiso sa Ginoo.
Kani siya nga dili matinud-anon, wadto pa mura man sila kung Katoliko, puna mo na sila pwede gitaw murag purgatorio para sa paglimpyo o paghinlo o pagluwas sa mga kalag nga membro sa Mormons nga dili naglakaw nga matarong mo na nga kinahanglan sad sila mga pagampo dito. So ang akong asawa nga dili matinud-anon ang nahitabo nga di pa na siya makaadto sa paraiso. Karon dunay asawa pud sa lain nga tao. Matinud-anon ang iyang asawa nga babae, ang babae. Ang lalaki dili pagkamatay sa babae nga asawa sa laing tao unya matinud-anon siya nga membro sa Mormons, nag-abot mi dito sa langit nga puros may mga matinud-anon, pero ang among isig kapikas dili matinud-anon. Ang nitabo dunay gitawag celestial Mary dito kay kanang kinahanglan man kuno may magminyo dito sa heaven kay aron na nami gitawag og kanang gitawag og celestial celestial kingdom din. Tapos ang mga anak namo nga sa celestial Mary, ang among mga anak nga espiritu, mga anak mig espiritu, katong among anak nga espiritu mao to isulod dito sa tao kanang bata nga bag-ong nahimugso diri sa kalibutan nga bata ipanganak na mao to ibutang kuno dito. Mo na ilang doktrina nakaanak ko wala man kay kun ibutang ko pananglitan karon og wa man ko nagsulti ang Biblia na diri sa ko ha kanang ilang gipasumangil nga si kuan buying okay si Unsa ni nga kuan diri ma'am kanini ang sa unsa nga lugar bilong siya sa Libertad ni Libertad ni oo kay dako man ang Libertad no Natabok na. 24 Jesus mo. Bonbon Libertad. Ang kami Libertad Bonbon San Vicente. Sunod ang Bonbon sa San Vicente din na tama ba ko? Asa mo na? Dili uy. Bilya Kananga San Vicente na yun. Agi dili agi uno. Oh, pwede kuan. Pwede. Pero kung layo pa dili man problema na may sakyanan. Kung wili ka na bitaw nagiuban bitaw gid nga lagyo nya kanay bitaw lagyo dili man namo kuanon kanang amo man kuaon kay tungod sa kalayo makakuan mi sa sitwasyon ba. Kuaon na mo din ihatod. Ihatod namo naman pud mi naa sa syudad. Naaman pud mi daman pud dito members nga gid. Kani mo man ilang gikuha pero wa ilang gikut up ni. Karon ang usa ka tawo nga karon ang usa ka tawo nga nagsakit nga ginganlan og Lazaro nga taga Betania ang lungsod ni Maria ug sa iyang babaeng igsuon nga si Marta. Ug kini mao kadtong Maria nga midihog sa Ginoo ginamit ang pahumot nga haplas ug bipahid sa iyang mga tiil. Ginamit ang iyang buhok kang kinsang lalaking igsuon nga si Lazaro nagsakit. Busa ang iyang mga babaeng mga igsuon misugo ngadto kaniya nga nagaingon Ginoo tan-awa kinsa imong gihigugma na sakit. So mo ni iyang basihan nga gihigugma kuno ni Hesus ni Kristo si Lazaro tong iyang igsuon nga lalaki nga nasakit. Sa diha nga si Hesus nakadungog ni ana siya miingon kini nga sakit dili ngadto sa kamatayon apan alang kani sa kahimayaan sa Dios aron ang anak sa tao mahimaya pinaagi kaniya. So gisaysay na nila. Karon si Hesus nahigugma o tanaw mao ni ilang basihan nga si Hesukristo kuno bayot kanang silahes pwede og lalaki pwede babae maging siya. Karon si Hesus nahigugma ni Marta ug sa iyang igsuon ug sa iyang babaeng igsuon ug ni Lazaro. So buti pasabot nahigugma ni Marta, nahigugma ni Maria ug nahigugma ni Lazaro. Busa sa diha nga siya nakadungog nga siya nasakit, siya mipabilin og duha ka adlaw diha sa sama nga dapit diin didto siya. So ang akong gikuan dire kanang pulong gikuha nila ana nga pagtulunan sa Mormons kanang giingon nga gihigo si Kristo Jesus kuno dunay duha ka asawa og kanang naasad siya asawa kanang naapod siya pwede pud siya lalaki. Sila siya. Mao ni doktrina nila. Tungod ana ma'am sa wa ko kaagwan tungod ana sister wa ko kaagwanta gilabay nako to. Gilabay nako kay luod man kay paminawon. Nya na kanilang doktrina nga ang babae kuno dili kuno maka maluwas og dili pa anakon. Mo na nga kanang ilang kuan
ilang buhaton anak gustuhan man na sa ilang kadagkuan para maminyo ug kinsay iyang magustuhan. Pag human ana bulagan gina kay mangita ning sa naglain. Kay ang ilang laging misyon panakon ang mga babae ron maluwas. Ikaduhang Timoteo. Lahi man ang ilang pagsabot aning gisulti sa Bible. Lahi. Pero kana ilang libro Book of Mormons kani Biblia naara na dire. Pero ang sulod dito Book of Moroni, ana ba katong naghana nga mga pangalan dito. Ang kining Biblia di gina nimo makita sa ilang libro. Kaning Biblia sama nang man ang Biblia. Ang ilang Kay gitagan man kinaam po ni siya gibarkada. Naaman mi ko ana na. Okay. Barkada nga Mormons gitagan siya lagi niya indi basa gyud magbilag-bilag gyud siya basa. Di ba siya Kay ako kay ug naatagaan ko kuan siya- ako man ginabasahon. tagaan siya kuan, Na dire oh. ginabasahon. Mao ni sayop sa uban pod nga mga simbahan. Niya dire ningon siya oh. Ningon dire pagsulti. Tuguti ang babae nga siya nga. Apan kanang nahiangay sa mga kay kanang kuan magud na mo mga babae nga grabe kay mga ranyas, mga butang dig aritis na mamutang mga bulawan, mga ranyas ba. Mo na gibadlong pud dire nga dili pud kuno ang pagpamatarong pinaagi lagi kuno sa usa ka kana bitong balaanon nga pagkinabuhi kanang pamatasan mo na pinaka-importante dili nang pinaka-arte. Usay dili man daotan mangarte pero basta importante nga ang imo pagpangarte uyon pud sa imong batasan nga dili sad ka sobra ka istrikta unsa pa na batasan may pinaka-importante. Mo na gisulti di pinaka-past nga explanation ni Apostol Pablo ani sa mga Kristohanong babae. Karon iyon na ni siya dire. Tuguti ang babae nga makat-on diha sa kahilom uban sa tanan nga pagpasakop. So, ang babae ko no, kinahanglan nga maminaw, makakat-on siya. Yun dire, apan ako dili buot sa usa ka babae nga magtudlo ni sa pag-agaw sa kagahom ibabaw sa lalaki apan nga magpakahilom. Ang gipasabot ani niya dire ani manggod kanang sister nga dili mo tugot ang kasulatan nga ang babae mo'y magpastor sa simbahan. So ang babae, pwede diya makasulti-sulti sila ingon nga membro, maminaw lang, pero dili siya pwede magpastor. Mao na prinsipyo sa Biblia. Karon masayop ba maigo ba ani ang uban nga mga simbahan kay ilang mga pastor gani kay babae. Ang uban gani pastor nila bayot. Naibayot na mga igsoon. Klaro kay lalaki, pero ang tunada sa sinultian is binabay. So ang bayot, ang tumboy ug ang babae wala ginatuguti sa Ginoo nga mo'y mangulo di sa pagsimba. Then yun diri oh. Apan ako dili mutugot sa usa ka babae nga sa pagtudlo ni sa pag-agaw sa kagahom ibabaw sa mga lalaki apan nga magpakahilom. Ingon diri kay si Adan ang mao ang unang gibuhat unya si Eva. Then ingon diri og si Adan wala malimbungi apan ang babae ingon nga nalimbungan mao nga anaa sa kalapasan. So mo nang iyon diri gipasabot ani nga ang babae dili pwede magpastor kay ang babae mao yung natintal sa yawa. Si Ada natintal lang sa iyang asawa pero ang nakasala gyud una ang babae mo nang ang lalaki mo gi una nga mo gi magwali di sa sulod sa simbahan. Dili maayo ang babae mo na ipasabot ni Apostol Pablo. Karon gikut up sa mga Mormons. Kani ba yung gisulti diri sa bersikulo 15. Apan bisan pa ni ana siya ang babae gipasabot apan bisan pa ni ana siya maluwas diha sa pagpanganak. Kung sila magapadayon diha sa pagtuo ug gugma og magpakabalaan uban ang mabuot. So ang kut up nila diri kanang pulong apan ang babae maluwas pinaagi sa pagpanganak. Nganong insulti man ni Apostol Pablo? Kay dili man pwede kay ang babae natintal sa yawa, ang babae tanang babae maimpirno. Dili mo na ana. Siya maluwas siya sa iyang pagpanganak dili pagkasabton kay ang uban mao nang babae nga manganak mao nang babae nga ang magamto sa tumang kasakit tungod kay mooy nakasala unya mo ingnon nila nga tinunglo ang babae dili man na mo'y gipasabot sa iyang kasalanan sa iyang pagpanganak maluwas siya kaluwasan ana dili kaluwasan sa kalang kaluwasan sa pagpanganak kay gisayo lang guna nimo ka gamay ra gud ano atubangan sa babae mo gawas ng bata nga dako kayo so ang paguna-una ana sa mga tao silot na unya daghan ba gid putin og namatay sa pagpanganak so iyon dili ang pulong sa Dios apan siya maluwas diha sa iyang pagpanganak kun siya magkinabuhi nga balaan matarong buti pasabot diha sa iyang pagkabalaan og matarong nga nagatuo sa Ginoo bisan pag kila ko lang asawa mga anak ni patinig dako ang tiyan ingnon ko ni sa mga tao nga twin pero isa rin di anak pero grasya sa Ginoo luwas gid in taon kung mga anak mga dagko kay magawas mga dagkog tiyan akong asawa
pero tinuod nagisulti sa Bible. So kining kaluwasan nga pasabot diri sa mga Mormon nga apan ang babae maluwas pinaagi sa pagpanganak dakong sayop. Kay di man na kaluwasan sa kalag. Kaluwasan man na sa iyang sitwasyon sa lawas nung kahintang nga si muunang kasala sa Ginoo. So siya manganak pero dili mo tugot ang Ginoo nga mamatay ang tao ang babae. So ang ilang doktrina gidala na sa espiritual mo na nga sila nagpractice ba na sila polygamy. Kana ila bitawng ilang founder kato si Joseph Smith. Ba't itong naghanag asawa-asawa? Kanang tibuok probinsya sa Amerika, kanang Utah, puros man na Mormons. Grabe ng mga tao diya. Muna nga ang amo gyud diri nga gitudlo is kamatuoran. Ug unsa gisulti sa Bible, mao gini ato sundot. Muna nga kami naaman koy dinhila na ko ni tapuson. Daghang salamat sa mga makatanaw niya ani sa kaning ni sa tong Facebook ug YouTube. Daghang salamat ang Ginoo mag-uban nato.